Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. Maing buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa ato ang panag-uban karong buntaga dire sa ato ang pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanan, pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw. Kaya sab nga higayon sa pagpadayon sa tong pagpanikay-sikay og sa tong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukintig paminaw nga Sabado, pizza 26 na sa bulan sa Hulyo, tuig 2025. Straight to the point. Kumusta ato mga pinanggantig paminaw ato ang mga sukintig paminaw? Kanaminaw karon silang tatagsa ka mga radyo nagtan-aw sa ato ang Facebook Live. Aon niya sa ngalan ni Attorney Rofil Fernandez Banyo nga maoy atong regular anchor karong buntaga. Kita maoy mo bansilin niya mga sukintig paminaw. Kita mo'y kasamtangan nga mag-uban karong buntaga kasamang radyoman Benji Olpos Tanghiyan. Straight to the point. Ato ang mga kaigsunan, ato mga sukindig paminaw ha. Adire sa Kabisayag, Mindanao. O niya sa itong sa gawa sa nasod sa dato ang mga kaigsunan nga kanunay nga naminaw sa programa ni Attorney Rofil, ma-Facebook man, ma-YouTube channel. Kita lang sa mo'y agwantahan ninyo karong buntaga ha. Kita mo'y mag-uban ron mga sukindig paminaw tong kay dunay importante kayo. Usab nga gilakaw si Attorney Rofil muna nga kita maoy mo dala no sa iyahang programa usab karong adlaw Sabado mga sukindig paminaw. Straight to the point. Onya arita sa tuang mga isgutanan sab karong buntaga tungod kay bagyo nga imong nihinay na og nahimo na kini karon nga usa ka tropical depression samtang padayon nga nagpalayo sa Batanes. Straight to the point. Maintawon mga sukindig paminaw at least ang ato ang makaigsunan dito sa Metro Manila medyo makuan-kuanan intawon sila kasamangkin kay sus sila ka adlaw intawon nga nakasinati sila dito og pagtaas sa tubig ang ilaha dito nga mga palibot sab sa mga panimalay ilang mga kadalanan dito sus problema sa gendako kasamang Nestor kay tungod sa pagtaas sa tubig mga sukindig paminaw. Straight to the point. Samtang nga usa ka fast craft nga nadunggo sa pantalan o nagadunggo sa pantalan sa Pier 3 na igo sa mupadong mudunggo usab nga mas dako nga barko gikan sa Mindanao karong kadlawon. Straight to the point. Sa maning hitabuak ha no kasamangkin ang kanang naang nagakuan man intawon kani sila sa maning kalakihang na kanang naang mudunggo o niya ang usa mo'y pugikan o niya unsa man ni murag na aksyon kabangga kasamangkin kaning aksyon kabangga kaning naigo gyud naigo gyud niya mga sukindig paminaw ang fast craft tungod dagway nining tungod sa kadako anay barkuha o niya nganuman nga wa man makakuan kasamangkin dayon ngano tabo may nani kasamang Nestor sumuna nga na delay ang kuan biyahe usab mga kasama o niya kanang naang kani kadlawon man gud ni unsa pa man kaha ang kuan ani kapitan ay kung inang giduka papod kasamangkin. Ato ni hatagan og pagtagad sa don mga sukindig paminaw ha kay kanang naang diha ni sa Pier 3 nindakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Samtang dakbayan sa Bugo sa Northern Cebu nakasinati og magnitude 1.4 nga linog kaganihang alas 3:49 sa kadlawon. Matod sa Feebox nga matod pa nga hinuoy na sinati nga aftershock sa maong pagtayog. Straight to the point. So kanang na ang 1.4 kasamangkin kung tulog kayo kana o kanang na ang dili maginato kay ma-feel no kanang dili ra kayo ma-feel na labi nagnatug ka or kanang nang wa baka natug naglihok-lihok ka dia pero murag dili kayo ma-feel kanang na ang 1.4 nga pag magnitude sa pagtayog mga sukindig paminaw. Pero kanang sa kadlawon god labi na og kuan kayo normal na makadlawon mga sukindig paminaw nga do nagimotayog ha. Kay kanini unsa man ni kanang naang kuno ni sa na record sa Pag-asa kasamangkin ato ni ipa klaro kay unsa man ni
linog yun nga pagtayog or kanang naang doon na may tayog sa kadlawon pod, ha? So lahi po tingali ning ni ang tayog sa kadlawon. Doon na may pagtayog sa kadlawon. Bisa ato ang mga kuan ana, ato ang mga magtiayon suhito ana, ha? Kanang naantayog sa makadlawon, ha? Kasamang nistor ay nakuan na, kuan man ngisi-ngisi mas kasamang nistor mo magka-relate og kaayo. Kanang naantayog sa kadlawon, matod pa nila kanang tayog sa kadlawon, sayon ra kaayo na, hala sige ablihi ang suga, ha? Dagkote ang suga, dagkote ang lampara, muhunog ang tayog sa muhunong ang tayog sa kadlawon, ha? Amtang arita mga sukintig paminaw sa tong balita dito sa kauluhan. Atong isgutan sa ni karon tungod kay Korte Suprema dideklarar na nga unconstitutional o nakalapas sa batakang balaod ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Gilapas ni ini ang 1-year bar rule o usalang ka impeachment complaint ang mahimong iduso sud sa usa ka tuig. Straight to the point. So karon mga sukindig paminaw di ana. Kanang ang Supreme Court mga sukindig paminaw ni deklarar na nga kining ni ang impeachment article o impeachment ni Vice President Sara Duterte sa nahimo pa lang ning complaint mga sukindig paminaw nakalapas na kini sa batakang balaod. Wa masunod ang proseso nga nakalati diha sa batakang balaod. Straight to the point. So mao ni mga sukindig paminaw nga niingon nga unconstitutional o nakalapas sa batakang balaod ang impeachment tungod kay usa sa gipunto sa Supreme Court nga gilapas ni ini ang 1-year bar rule. Kundiin ang giingon sa batakang balaod usab mga sukindig paminaw nga usara ka impeachment ang pwede ipasaka sa usa ka impeachable officials sud sa usa ka tuig. Apan kining ka Vice President Sara Duterte nahimo ng upat ka impeachment complaint kasamang nisdor. Ang tulo ka impeachment complaint gibaliwa. Apan ang ikaupat nga impeachment nga gipasaka ni anang adlaw nga o di ang pizza 5 sa Pebrero. Karon tuiga mga sukindig paminaw, maoy ilaha nga gitagaad pagtagad tungod kay matod pa dunay ayuda, ha? Ang tulo ka impeachment, ang tulo ka impeachment nga gipasaka, unang gipasaka December 2, December 2, 2024 unang impeachment gadto. Gisundan pagka December 4, dunay gipasaka mga sukindig paminaw. Unya ikatulong nga impeachment mao ang pagka December 19. Kanan tulo ka impeachment complaint wala mga sukindig paminaw maaksyon tungod kay matod pa duda mga sukindig paminaw sa mga duda sa mga kanang naa nga anti-impeachment. Ilaha nga duda ka sa mga nistor nga basig wa makasinabot sa kanang naang posta, wa makasinabot sa komisyon, ha? Tingali itong gibaliwa. Pagka Pebrero, nga padung na mga sukintig paminaw musira ang Kongreso tungod kay mga panya ng mga congressman, dunay ni singit dito usa og pasog impeachment. Pagkahibalo matod pa kuno nga doon na di ay kuno'y ayuda, ha? Pagkahibalo nga doon ay ayuda, nagpaturagas lang og pirma. Nagpaturagas lang og pirma mga sukindig paminaw na among pahinoon ang mga congressman nga mga linudhan, ang mga congressman nga mga kumare na among pahinoon ng kalakiha. Amonay pangutanan dako ron kasamangkin, unsaon na lang itong mga kumare, unsaon na lang man itong mga kumpare, mga linudhan mga congressman diri Sugbo, ha? Mauna nga tungod ni ining impeachment mga sukindig paminaw na among lang gyud ang kadtong tuang mga senador nga gisabak ni Presidente Marcos. Na among tanawa pila man sa gisabak ni Presidente Marcos nga mga senador, pila man ang nakalusot.
Ang klaro gyud kani si Senador Lito Lapid, Senadora Pia Cayetano, ha? Onya si kanang naang kani sila si Lacson og si Tito Soto, mga sukindig paminaw. Kuan man ni sila, nidagan man ni silang independent pero ubos sila sa alyansa. So mo na ang dito sa Mindanao, dito sa Mindanao, labi na diri Sugbo kasamangkin. Mindanao og dito dito sa Mindanao og diri sa Sugbo. Wa may lain nga mga nilusot nga mga senador. Mauman ang mga senador nga gipaluyuhan ni kanhi Presidente Duterte. Straight to the point. Mo gani nga daghan nga nangutana nga kadtong eleksyon niadtong Mayo, ilabi na kadtong sa mga senador kasamang Nestor. Wa ba ka toy hokus-pokus? Wa ba ka toy tikas kay imong basihan ang Mindanao kadako sa gud anang Mindanao. Dito sa Mindanao ang PDP laban maoy ni sirit mga sukindig paminaw. Ang mga PDP laban po otro pong nagpasirit ni Sugbo kay kuan man sila may ni daog gawas lang Senadora Amy Marcos. Straight to the point. Murag ika-13 sa kasamangkin dinhi sa diri sa ato ika-13 ika-14 ba si Senadora Amy Marcos dito sa Mindanao sa nakasold sa Magic 12. Sumuna nga naamong in town, naamong ang mga senador kasamangkin unya murag ang mga senador ba nga naamong wa pod makadawat og ayuda ang mga congressman ra, ha? Sumuna ato ning hatagag pagtagad don mga sukindig paminaw, ha, kay kanang na ang kampo ni Vice President Sara Duterte. Pero muna nga kuan ni gyud sa makin sa may mahimo ani karon sa kanang naa nga impeachment court. So ang House of Representatives matod pa nga ni moduso sila og motion for reconsideration. Makuha sila mga sukindig paminaw og motion for reconsideration unya, pero ang naa sa mando sa kanang naa nga Supreme Court immediately executory man. Unsa man ani nga ipahunong gyudayon mga sukindig paminaw. So unsa may mahimong aksyon ani karon sa impeachment court nga mao ang Senado. Straight to the point. Ani hatagag pagtagad don mga sukindig paminaw diri sa tuang pagkulo kabildo, ha. Straight to the point. Samtang ang defense team ni Duterte ni hangop sa desisyon sa Korte Suprema og ni hulagway nga wala sila masayop sa ilahang baruganan kabahin sa impeachment case nga mauusab ang gibasihan sa desisyon sa labing labawng hukmanan. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo, Gobernador Pam Baricuatro dili magpanuko sa pagsuspinso kung adunay mapamatud-an nga reklamo nga wa matarong pag-aktiman sa Karkar Provincial Hospital. Ang usa ka inahan nga mga nakay hinungdan sa kamatayon ni ini og sa iyang bag-ong himugso nga bata. Straight to the point. So mo ni mga sukindig paminaw nga si Governor Pam Baricuatro matod pa niya nga iyahang pinangga ang mga doktor o mga nurses kung mo trabaho og tarong. Kung o galing dunay mga lapses, dunay mga pagpangabuso nga nahitabo sa mga tambalanan ngadto sa mga pobre, ngadto sa mga kaigsunan nato, dili sa magpanukos pag suspenso ani kasamangkin. Pero kani ba ako ning pangutana kay kana bitaw suspenso kasamangkin og pagtangtang, di ba lahi man siya nga butang. So kung dunay investigasyon nga ipahimo si Gov Pam Baricuatro ani kon kana bang seryoso siya kasamangkin, ay may last week ipasuspenso lang usa daan, di ba? Ipasuspenso kung mamatud-an nga sad-an, depende na ipatangtang ba niya or pasayloon, ha? Kay kana gong nang, di ba, si preventive suspension ba? Samtang nga mapaimbestigar siya sa mga tambalanan, doon na ipahigayon nga suspenso kung tinuod nga seryoso panlitan. Unsaon man nato unsaon man nato pag-conduct sa tong investigation nga kanang tarong nga pag-investigar kung naa pa nagtrabaho diya sa SOD ganing ni ang mga personnel. Straight to the point. So dili ba ka pwede nga mopahigayon preventive suspension? Dili ba ka mopahigayon kasamangkin og preventive suspension para nga ang investigasyon mapatuman ang investigasyon niya kung mapamatud-an nga sad-an, depende na. Tangtangon ba or di? Galing kami ngun sa ayaw lang po kay kuwang mantag doktor og nurse diri. Pero unsaon taman og magdaghan,
Unsaon taman pud og magdaghan ni mga doktor og mga nurses nga mga hambugira, mga mapahitason, dili ka mao mga sukindig paminaw nga mo. Pero dili tanan hawa pa ta mo hukom. Awa ta mo hukom karon nga mo ni sad-an gyud sila, do na mga lapses. Kay niingon naman mga sukindig paminaw ang argaw. Niingon na ang argaw nga wa sila'y lapses. Mga sukindig paminaw hastang karkar. Pero mo na nga kung doon na investigasyon, ato na sa dagoy pa kuanon para makalaylo lang usa. Para ang investigasyon way kakulian sa investigasyon. Anya pag humas investigasyon, dagon sa resulta sa investigasyon, kung wa gyoy sa di pabalikog trabaho. Pero dunay sa mga sukindig paminaw, kalisod man pugkog kanang naang atuang tolerate na ingon anay gasalig kay kuwang tag doktor kulag nurses niya ingon anaon na lang pong kinabuhis tao. Duha ka kinabuhi ang nawagdang. Straight to the point. Kaning hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay kanang naang ato ning hatagag pagtagad kay mo na nga tanawa ang ambulansya nga way gasolina saon ta man na. Kaning ni ang problema dugay na kaayo sa dihang nilingkod si kanhi Gobernador Gwen Garcia wa gyud masulbad kini. Pila ka tuig na human na lang nahuman siya sa katermino pagka gobernadora giusban mga sukindig paminaw pagdagan sod sa unom ka tuig wa hasta ang mga ambulansya ang mga pasyente maoy magtubil. Pero pag padulong gawas ni Gwen Garcia mga sukindig paminaw ni Cebu akan ni Gobernador Gwen Garcia pagdong niya gawas iya untang ipapasar ang 1.2 billion tungod kay ang tag 1 million ni ana ipanghatag sa mga board member para sa ilahang kanang naang panggasolina lakip sa 1 million nga ihatag sa mga board member panggasolina nila. Tanawa ra may pa mga board member gipalangga ni Gwen. May pa mga board member. Pero ang mga hospital nga way mga krudo, way mga gasolina, mga tambalanan, wa gyud kahinging Gwen, wa gyud niya way pakabana. So mo na nga ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw mang hinaota nga kining problema sa dili pa mahuman ang tulo ka tuig ni Governor Pambari 4 mahatagan kini og solusyon. Manghinaota nga wa nay mo reklamo nga kami pa may patubilon sa ambulansya. Kami pa may patubilon sa ambulansya nya gawas patubilon a driver mangayo pa magtags kalibo Ato ning hatagag pagtagad kay ang giingon man ko diri kasamangkin unsa man kani magpanoko sa pagsuspenso kung adunay matud-an nga reklamo nga wa magtarong pagatiman. So sa ato pa unya pa isuspenso kung matud-ang sadan. Di ba murag na kuan ani gobernador pa naminaw managoy mo mga staff ron o naminaw managoy ka? Ato ako no sang balansihon kung kanus ata mo pahigayon og preventive suspension og pagtangtang. Kay kanan duha ka butang managlahi man na. Managlahi na kasamangken. So preventive suspension kay unya na ka og mapamatud-an nga sadan isuspenso lang. Nga sadan kinabuhi ang nakataya ni ana. Straight to the point. Ato na hatagag pagtagad kay kanang naang ang kuan ba ani sa kasamangke nato nga karon kaning dili sad nato ni kaning hitabua karon mao man ni ang tan-awan ning gibiyaan ni Gwen Garcia mao man ning hitabua mo ning problema mga sukindig paminaw problema ning gibiyaan ni Gwen Garcia nga dia intaws administrasyon ni Pambari 4 ni gawas kadunay na ning nahitabo kani adto pa pero walay kana bang maisugon nga ni bulgar ni ini tungod mga sukindig paminaw kay hadlok lagi silang gobyerno kanhi Gobernador Gwen Garcia So ang hinaot nga kaning problema sa ospital panahon ni karon panahon na ni Gov Pambari 4 di lang sa nato sa dali-dalion mga sukindig paminaw pero kinahanglan sulod sa tulo ka tuig doon na nantay mamatikdan nga murag ni improve na doon na mga pagdaig sa mga katauhan dito sa probinsya nga okay na ron ipong kumparar ni sa administrasyon ni Gwen Garcia kang PAM okay na
At least nana ka sa mga Nestor kay di man ta makakuan gyud nga dali-dili na to dali-dalion kay kanang puguso og sa gugma pa na ka sa mga Nestor kanang gugmang nag-uros-uros delikado man na og mga paros ha. Gugmang nag-uros-uros delikado og mga pangos ha. Onya dito sa kauluhan mga sukin tigpaminaw 25 na ka ang nakalas ha 25 na ang nakalas sa epekto sa habagat sa niagi nga semana base sa wahing report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Straight to the point. Kaluoy ba po din taon aning 25 ka kinabuhi mga sukin tigpaminaw ang nakalas. Amo na nga kanang naa nga padayon natong iampo sad mga sukin tigpaminaw ang kaning ni ang nahitabo dito sa kauluhan tungod sa mga bagyo sa habagat nga ilang nasinati ngadto. Straight to the point. Ang nang hatagan unya ang Thailand ug Cambodia ato sang i-update ron kan mga sukin tigpaminaw ha. Karon taud-taud kay muraga na unsa maning Thailand ug Cambodia nga nahuman naman unta ang kanang nang Iran ug Israel ang kani naman pod mga sukin tigpaminaw nga Thailand ug Cambodia gaaway silang border ha binumbahay naman sad kasamangkin.